Oh, sayo man lagi ka nakauli. Walay klarong klase, giuli ko kay si ma'am, sige lang video-video. Sige pa Uy, klarong video-video. klase. May pa TikTok-TikTok, sige pa video sa amo kapoy kayo. Lingaw, ano lang sa nainana yan lingaw. Sa amo kayo bisag walay ganan siya TikTok, sige siya TikTok-TikTok. Oo, sagdi. Lah, sa man sulod sa imong bangko? Oh, sa man ni pasyon, bayabas. Sa man ning panulod nimo sa imong bag. Uy, may bayabas. Ginoo ko wala. Oh, nangawala man galing dinhi, wa asa ang imong notebook o papel dire, asa naman? Bakit? Sa man ning sulod sa bag nakapuli, oy. Sa man ning bataan na din sa be. Nay, nasa ko'y dala, nay. Sa mapud na. Nato na muna ko sa daplin, nay. Siya ron. Sa daplin. Nakita man amo na digdo dapit sa baol ni ang tibilin o among gikuha kay sayang. Oh, kani po dapit sa kawayanan. Dako ka sa tanan. Dako ka sa tanan. Uy, yabuan pa gini dala na bugat kayo. Sayang man kay wala may lagi digdo, wa man lang gikuha po sayang. Na, mauron nimo. Sa maninga. Ba, tsada kini ba? Lamig kinang. Sa dagyod. Lami pa dito yung te. Oo, hinog Sakto na kayo. hinog oh. Dako sa tanan. Naman lagi po apiling. Naman lagi manok ni bag. Sa maning bataan nga apil manok niya sulod aning bag. Pag agi lang mo dito sa dalan sa poultry ganina, baklay-baklay siya ra Sira isa. isa, nay. Sira isa. Lah, Luwi kayo. wala din eh. Wala man luwi kay siya ra isa baklay-baklay. Lagi mo barangay ka ani ka nang hilabot na pud ka. Wala man kabalo ang barangay. Wa man basta sa barangay. Barangay. Pag Alam na tag-iya, nay. Pag abot na ba among gitan ang tila, mo ra ning ibalik sulod sa bag. Wala Wala man na karon. wala lagi nakakita ka barangay, promise. Promise ka gid karon nang hilabot na pud ka na ba? Eh? Ah, bahala ka nimo diya. Nang hilabot ka na diya. Taan nga. Wala may nalabot, wala man tag-iya, kay wala man na sa nagbaklay kauban sa tag-iya. Wala lagi nagbaklay, mao lagi mo katarungan, bantay gid ka. Bantay gid ka ana. Ako na lang ning iuli. Sa iuli, ay na iuli. Kaso ko, basig basig basta ko ang tag-iya man Kay ka. magaling na ko kay ato na Ah, iuli na ako ni. Ay, sus, ayun na lang iuli na kay ato ni isudan. Kuha tay sudan panyapon. Wala yun magayo to. Sunod gani, agi mo ugma kanang dagat na gidan. Ah, araw araw naman dun niyo. May ani ni migos ato oy.